Perisyon na sir, perisyon. Batik kaang nas buhing oh. Ano sa kayeng? Ha? Nanghalang na, nanghalang? Ito ba yung sabon? Ang Napulo ka buk. Tay. Wala siya gay. Murag sibo eh. Magkabayo. pagnet kayo, sunod na na. Madakbo. Kini mang kakabayo mong kuro na. Boy no? Ano? Asa? Kabayo na. Pero ang Ito kato, na pito? mang kasibo siguro na. Lain ng daghan, kana nang gamay. Ay sureball na. Bol ng kamay ra. Kita ka na yung sintinya lo, gwapo kayo resulta. Ah, boy. Oh, sos. Naawa ko na ko do. Anak boy. Puro buyang. Oh. Kadamo. Kadaghanan lusutan na. Gamayan ka na. Oh. Kadaghanan na oh. Saon mo na oh. Sakto naman kayo nagkarga na oh. Oh. Sintinyal oh, padaghan na oh. Awan sintinyal. Dako kayo punuan oh. Sulod pa yung mga patidaghan na oh. Na, unsa na sulod patidaghan na ni. Dagko naman ni, hapit pwede naman ni pabalot mga tulo ka sprayan, balot to ni. Oh, daghan na oh. Naglugasan ay kan nakaayog lusot modulit daghan jod ha. Asa ba? Bagan po kayo? Hat ba nga? Sadi ha? Tsuh, kada na eh. Hana naglusot ay. Kami nga na, tanin niya, lusot. Pareha ta naglusot. Ha? Ang uban. Inagsa. Ako na ito dire. Ha? O, katay, sigay niya itong pagkanina mo. O, dagko naman o. Daghan mo kayo, padunggit babaw. Oh, sus, kadaghan. Ayun siya. Ang dire, daghan mo kayo sigay. Ano na to? Ah, wala sigay, dagko na kayo. Karga, dagko eh. Tubo. Kargado gid mo gani, kargado gini. Apa kayo na ni? Sana lagi ko dalian nagko eh. Katilaw bulan nga. Ulan na gid kulang ato. Wow. Sigundahan pa ni ulan no ana ni. Lama pa ni. Maning team sa pula. Pula nga bonggo. Oh. Kaya matirador oh. Matirador oh. Itong video ni matirador. Oh, kimis. Kargado dyan. Kay kaang mang kimis.
Kargado, kaang ng kimis. Kaang na pilas na. Adi mo na nagsaba kay sila may yung desisyon. Ha? Mani pamunga sa Manila. Di, nisundog doon sa Manila. Kay grabe tirador ni ba? Ang gani. Dili lang daw kayo na siya ko nun. Kanang sayanganan na. Ilan daw kayo kanang ipul-pul ba? Tunga-tunga ro daw kay mag-wild. Masuko daw siya og dutan. Mapalong. Ambot na yun, hunod pa bagyapon na, asitilen, kaduhan na mag-set, asitilen, isiga pag yun kay, Kini? gibubuan, niyag tubig, abi og tubig, tinir mo na sulod. Pagka mo. Pati ulbuhay no, basta susukuan naglin niya buangan ni tubig, may sulod din yung mga bulo. Tinir man diya. Kado na oy. Ning sila ob noon. Tinakuas kayo lagi, singgi. Lampaw pa manas gasolina na. Gani. Asa na gibubo? Sa kana nagbaga-baga man kagiset asitilin, ibubuag kuan na binyag tubig, sirit na ni ulbo kay tiner man di ay. Gas ba tiner no. Sunog oy. Tunog na kayo. Ano ligay nga pang boy? Nadia si kuan lupot dapit kana. Ano man eh. Kanang naliking man eh kini naputol man igod. Ito pagutig Nya. Okay na to. Nagdi ko na ni diri nila. Diri na mo magi. Ya, bukan tahu dia. Yabi gasolina ni akong kuano. Uy. Siti boy. Gas. Primero mong karga, atubang tong pamo sirit man di ay binako mura ko ining namasulog nukos ani. Diri pa dong man sa kong likod. Puno na. Nagka-city ay. Gapo na ibo sa ni. Ano to pa? Ha? Panahuman. Katulo pa rong kadlaw, 20 ka pinto na kuha kapon. Bilom lagot kay Dagko man ganito. Dali ra kay lamang stile itu ba? Gabriel mo binuot to ko. Ganito. Urot na. Lapay, wa pag maligya man kita ko ron. Lamang mo Yeah. sa dilo to ba? Suguan man kog patangatang dito. Ikaw na tunyo na ito si posisyon sa putusan. Bilo man kog tugod, mga buak ugag bilo. Minggo plot na lang. Kuano? Oh. Ha? Asa? Pagkuha dito. Na, Na isa. kidagkan na to mo. Angay man duwa to. Ay lang tong dagko ditong kuan gikalkin man to, gikuha na nako gani naglima. Nay. Oh. Na dito. Katong gwapa dito ko kalkin mambut saon to na. Abrihan na tong kalken, abrihan to, itong nastunga gani, file nastunga. Dekat laron 5. Kuha na tong 5 ka kilo. Mga lupa. Itong mga alo. Guapa. Ha? Mati mga guapa. Dili isa rin gwapa to eh. Ito lang abrihan dito. Itong naridaplin kuhan ba? Bangga to kan ba? Balik angin mo. Tigdaya. Naman sangging ko dito, pwede naman sangging mong tawagan, pakuwaon, pakuwaon. Sa mga kanila. Papilis. Kalau may pagkatag kontado. Ready na. Testingan ba? Sistingan, umandar bagyod. Hindi na media. Wala. Tanaw na ito umandar ba ni? Human na gyud unta dire. Mahuman. Ano to kay?
Kung makadaog na siguro na, ingon niya, ilisdan na na, daot na daw ba? Oo, ingon ako nga, magamit pa sila na busoy, mahuman to, kaya daghan na magkahit yung isbihanan. Tagkila, mahuman niya, nagdwa kadlaw, tulo. Ha? Tulo yun, no? Kaya, kung mahuman yung dwa kadlaw, makapabulag mo na yung gwapo to, pabulakon to, Carmen. Tinagnuta ko. Ha? Sinapunan ko. Round up man to una, dayon gundili pabulak nga una man round up. Bahalag mag-una ang pabulak. Oo. O, di pa man kagawas. Kay City Mill to. Oh, katong longnos ba pinaano? Pang Tatong tasog sungo. pang Tasog. cross. Tasog simod. Longnos. Testingin daw pandar. Tinggi daw. Testingin daw pandar. Mo andar ba? Antar na. Daw. Okay na siya. Hello nga sa. Nakasyoto sa pastar. Kapatid pastar yan. Tuwa pa si Bayjon. Baktas ba? Ha? Dia. Hindi ang katong ba napan to siya dito. Baktas sila sila sa doon. Napas las dool? Kumana na sa diha. Ha? Kumana na diha. Andar na din na. Pwede na. Dali na sila sa doon dahil wala na dito. Wala manas na dito. Andar ha, andar? Ha? Check your battery man. Andar na stereo? Andar na daw ya? Saga na naman ako. Ayaw bibigla kay. Patay naman yung mga radyo. Ano man? Hindi ayo ani kanang diha sa ilalo. Kana o kato, Bob. Kana o kana o. Action ani. Oh, kini. Kani. Hmm. Kana maunay yang diayo. Kay ma-wild man to. Buwan, building machine. Andar na. Andar na John. Anda na. Oh, Andar tanan. oh ayo lagi full kayo. Oh, andar. Napusa. Agak mo radyo. Ding. Radyo tagak.
gapon. Suot na. Natunaw. Tingnan katunan. Sabot sa tubig, hatot. Napa na tubig? Napa na tubig? Oo, kuha na. Sila. Dar na, walang problema. Kondisyon na makina. Itim sa pula.